Hinumdum ko mga igsoon niadtong milabay nga panahon nga ako pa itagaan sa kaigayunan mamunuan isip mayor Taguluan. Doon na tayo programa nga gitawag og Barangay Bambi. Musuroy kami sa kabarangayan, gidala namo ang serbisyo sa munisipyo sa matag barangay sa pagpaningkamot og basit nga inyong plitian nga sa inyong pag-adto sa munisipyo magamit sa inyong pagpalit sa batakang pagpaminahanglan. Ang akong pagpasabot niadto nga panahon yano nga dili na ang barko moduol sa pantalan, ang pantalan ang among ipaduol sa barko, ang serbisyo mo'y giatod namo sa tugkaran sa katawhan sa lungsod sa Taguluan. Mainumdum ko nga pag alas 3 ang takna sa hapon, ipahigayon na ninato to ang kasal. Sa atong kasal kanyato, doon na tayo cake, doon na tayo vino, doon na tayo sing-sing. Madumduman po nako si aning Vice Mayor Bensi Sanchez. Among mga kauban ni Roger Achas, si pag-amot-amot na nako to sila. Kung pilay maabot sa ilang amot-amot, among kason nag-50 man to kaparisan, mabot 80. Amo din ipag-lips-to-lips sa tubangan. Kunya kung kita ipinahagrabi mag-lips-to-lips, among katagaan premyo. Daw biginit naman mangundang lips-to-lips, diundang na among ganay mga bata na nanaw. Pero si Roger Achas sa tulipay kayo. Kada makita. And of course, ningkamot me, sa natagaan ko higayon, gobernador, kining among Bambi, bililon ang matag bariuhanon ipalambo, giabot namin gikan sa magsaysay, hangtod sa lugait, ubay-ubay ng among naserbisyuhan. Pag-abot sa pandemya, sa COVID, naputol mi, kay di man ta pwedeng magtapok. Apa nalipay ko, kaya nga atong extension office, din sa balay ni Notchka, nakahukom na ilang serbisyuhan, kay ilang nabatik na nauhaw o giuhaw ang serbisyo sa lungsod sa Taguluan sa paghatod sa ilang tugkaran. Maong naningkamot ni nga bisan sa kakulangon sa among panudlanan, bisan ginagmay, bisan tuterigyot, makapang-apod-apod og serbisyo sa walay pagpili o paglantaw sa pulok sa politika, sa muhon o sa katawhan sa lungsod sa Taguluan. Lantawan ninyo kung ang gate sa eskwelahan nabay naglantaw kung unsa kamong kolor, kung unsa inyong bulok. Pagbukas sa gate kay ng buntag, tanan kamo nga nanginanglan sa serbisyo among tagaan sa pagtagad.